Nangayo na og public apology si Brian M. Nasi, aka also known as Boss LB. Mao ni ang Facebook page, Boss LB. Ang vlogger nga responsable sa pagkahuot sa traffic sa lungsod sa Konsolasyon human ni babag sa kalsada samtang napakaroon ingnon nga snail o kohol mga kabombo. Snailman kuno siya mga higala. Sa usa ka video nga gipagawas mipadayag kini sa iyang pagmahay sa iyang gibuhat nangayo og pasaylo sa kapulisan sa Konsolasyon og sa publiko sa nahitabong kaguliyang mga kabombo. Miani og mga pagsaway ag viral video nini nga nagkamang-kamang tunga sa dalan alang sa paghimo og vlog mga sukin tigaminaw. Katong iyang konsabo o katong iyang kauban nga nag-video apil man to sa plano nga samtang magkamang-kamang siya nya videohan siya apil pud unta to nga gipatawag mga suking tigaminaw. Sa mga vlogger nga naminaw karon ayaw mo paghimo og content nga makahasol sa publiko. Ayaw mo paghatag og porwisyo sa mga tao. Aron lang gyud nga makakuha mo og daghan likes, share, daghan followers, maghimo mo content nga inamaw unya makahasol sa mga tao. Sa kadaghan nga pwede ninyong i-content, ayaw jud mo pag-content og inamaw nga makahasol sa ubang mga tao. Sama ani nga snail man. Usa ka kohol kuno siya mga sukin tigaminaw niya. Akong tan-aw mura manig dili snail, mura manig bubuyog nga color green mga suking tigaminaw. Nagkamang-kamang sa kalsada, no? Nagkamang-kamang sa kalsada sa Konsolasyon, puwerteng pagkatrafika, daghang mga trabahante ang na-late sa trabaho, mga kabombo. Daghang negosyante ang na-late sa ilang business meeting. Daghang business transaction ang nalangay tungod aning vlogger nga nag-inamaw tunga sa kalsada, mga kabombo. Pila ka kalibo ang nalugi sa mga negosyante tungod aning snail man nga nakamugna og grabing ka-traffic sa Konsolasyon. Traffic daan ng Konsolasyon, samutan pagka-traffic tungod aning Brian M. Nasi, aka also known as Boss LB, mga suking tigaminaw. Ang Highway Patrol Group kon HPG7 porsigido gyud nga mopasaka og kaso batok sa content creator nga snail man nga nakamugna og grabing ka-traffic nga nagkamang-kamang sa kalsada dito karon sa kalsada sa Konsolasyon, mga suking tigaminaw. Pwede raman unta siya adto sa SRP magkamang-kamang kay mingaw didto. Didto unta siya sa ruta sa sinulog sa SRP. Didto unta siya nagkamang-kamang, didto unta siya nag-inamaw aron dili siya makahasol sa ubang mga tao kay mingaw man sa SRP, mga kabumbo. Makita nimo sa video nga enjoy kayo siya sa gibuhat. Dako kayo siya og ngisi sa dihang midagan kini human nga nagkamang-kamang sa kalsada. Nalingaw siya sa gibuhat pero daghan sad ang mga tao nga nahasol, mga suking tigaminaw. Maayo gani kay wala siya ligsi. Simbako og mataymingan og tao nga gisapot unya nagdali. Gisapot, nagdali. Mataymingan siya ba? Unya nagkamang-kamang siya dito sa kalsada, dili baka siya maligsan, mga kabombo. Sa iyang kaamaw, nagkamang-kamang tunga-tunga sa kalsada, main thoroughfare, og naligsan pa to siya sa panahon sa driver. Nya iyang kagustuhan magkamang-kamang sa kalsada, mga suki tigaminaw. May pa nag-content to siya og kanang dunay maayo nga pagtulunan. Kanang content ba nga dunay pagtulunan nga makuha ang mga tao nga mananaw, mga suki tigaminaw. Ang ubang vlogger po dron kay bahalag makahasol sa mga tao. Ilang buhaton para mag-viral dayon sa Facebook, para makakwarta dayon sa Facebook, mga suki tigaminaw. Ang uban magprang-prang pamanggani, magpakuyaw og laing tao. Para gyud niya mag-viral dayon sa social media, mga igala. Daghan na kayo nag-vlogger karong mga panahon na kay lagi daghan ang nadato sa pag-vlogger. Daghan ang na milyonaryo tungod aning pag-vlog, mga suki tigaminaw. Mao nang kasagaran sa mga tao karon puros na vlogger. Bisag unsan lay mahuna-hunaan nga content. Okay ra unta tong content nga makaayo sa mga tao nga nagtan-aw.
ang uban content creator magyaw-yaw o mag-away-away. Mag-away-away kunuhay ang uban content creator aron mag-viral dayon sa Facebook. Ang uban magbuwag-buwag kunuhay mga suking tigaminaw, unya ang ending magbalik na ito mga kabumbo kana gumikan kay scripted ito mga suking tigaminaw, no? Ang ilang